Miga, Ha? Asa man? kabalo ba ka? Mura kag stroke. Kay nga naman? Dami kay kasuyupon. Ibig ka sana naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda ako'y nakatanga. Susumolan dapat. Kanong Miga, Uy, asa naman pod? kabalo ba ka na mura kag milk tea? Kay nga naman sad? Kay lami ka. Paslakan. O ang isang katulad mo ay di na dapat pa pakawalan ay Kabalo ba mo? Unsa man pud? Mura mong sago. Ha? Ano naman? Lami kay mo dugmokon. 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 What's up mga ka-Churno? Mga po ni Higala, si Chef Arjan Escarillo. That is si Jake for short. Hi, Cross. So for today's vlog guys, magbisaya ta. Kaya dugay-dugay dito wala naka-vlog and medyo wala lang naanad. So para din sa vlog karon adlaw no, is naatay mga guests karon. So excited na ba mo? Ano ba? Oh yay! Ano ba mo? Yay! Oh, sila nag-ipoy naman. Ang dating naging tanga at ngayon ay nakamove on na. Angelica Bustamante! Wow! Pangalan no? Oga o sa katao ang gipaasa og karon Gibiyaan. nakabuo na po dala. Gipaasa. Kaya salamat ka yo. Ay bakay ikaw na papagay. Agay manunod. So ang partner di ani na vlog guys is of course ang Addictive Pagadian. So salamat kayo kay Sir Roderick Tugade o kay Sir Mark Oybalian. Salamat kayo sa pagpadala. Thank you. And na sila delivery service guys. Bisa na sa of today sa Pagadian. Maskin isa Oo. arm na ay siya. Naalang nun siya ka ng vitamin gamay, pero gamay na kaya Deliver sila maskin isa lang. Char. Dayon, in every 5 ka milk tea na yung palito, naakay libre na straw. Wooden straw. pares Kay ako. karon bila ko ano biya tangalan ka ng tawag ani ka ng clean environment ta sa dili sa plastic. Bala na plastic. Bawal. Boom! Buguwa. So karon guys, sa kabalik na mi dire and na may full dire. Hi Cross! Shout out kay Cross. Hi, baby. Go bro. Wow. Wow, salamat sa paghagihan. So guys, mamo may introduce ang una nga No? milk taro. Charo. Kan kay matcha. Yes. So, and next guys, isa sa ilang bestseller. Muna yung feel lang sa unang pinakalami, which is ang Winter Melon Pearl Milk Tea and Strawberry Pearl Milk Tea. Maon yung ang pinakabag. First sex na ay bag ko. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangarap. Hello! Ang Banana Fresh Milk Cheesecake. Wow! Yes. Halatang memorize. Napadala po silang siomay guys and mo nilang bestseller. Mo ni ang chicken siomay. Napun sila pork if ganahan mo. Dara. And na sila bacon. Wow! Well, Bacon feel ko siya. lamig di siya. Ito mga di ka na pork, so naras lang bacon. Hala, kaya ang bacon din. Sa mga dili ka na pork, pero mo bacon na. Pugi akong mama, no? Shout out kang Alma diha. Hi Alma, Shagit Alma. Nagpadala, naghatag siya empanada. Mo yung And pinakalamig. there's Empanada, there's spaghetti. And of course, ang sapin. Kung ganun mong order ng milk tea, i-message na sila sa ilang IG page o sa ilang Facebook page, Addictive Pagadian. And if ganun mong order, message mo sa ilang Facebook, ilahang pick-up location kay beside Shell Lumbia near Camp Abilon. So if mag-order mo, dito nyo i-pick up. So, dan na ito ang challenge, no? Who knows me better challenge. So makita na to kung aha dyan tinunaw na amigo dire. So first question. So dito ta sa milk tea kay ako guys recently nahilig kong milk tea kay ako si panghagit og milk tea. Shout out kang Chamay diha. Kani sa milk tea isa dira akong favorite dun milk tea. Amigo jud ta mo, aha akong favorite na milk tea ani. So sa una. Sa una. Di doon na. Asa imong pinaka-fave ana? Oh, na Sige. milk tea. One, Pinaka-favorite? Oo. 1, 2, 3, go!
Kaya mo kanyang gingon ganina nga pinaka-best seller. Wow! Wow, klaro tayo. Ay, adili. Una pa lang kayo, wala din kasi. Hindi, kaya mo siya best seller. Ang kabalo ni Chumay, come here. Ikaw tonon ko unsa jud, akong gana ni milk tea. Ay! Dara. Yeah. So guys, fun fact. Ay, wala mo ko'y fun. Fact lang. Bago na ako favorite milk tea guys. Matcha. So, Sige. dugay na kita ang milk tea. Wala siya mo Ay, kabayan mga favorite. plastic jud. Dili na approve sa Ayaw, mas plastic. Sige, oy, basta kani ang favorite guys. So, atong tila inyo, unsa inyo favorite? Kani, Ganun, syempre, ah. bago na akong gipili. Ano yun? So, unsa may... Ang milk tea bitaw sa addictive Milk tea guys. siya, promise. Dili siya ingong kanang, dili siya ingong tamis, siya ingong tabang. Sakto Though lang. pwede man ka mamili kung pila ka percent pero sakto ra jud dayon. Dili po siya kanang lasaw unlike sa uban no. Murag, nagkuhan sa ingredients. Kulang. Dili kay ko hilig milk tea pero bet na ko siya. Pero ikaw dili kanya be. Pero di ko kaya bumitaw. Ika'y masasaktan dahil Tiro din na siomay oy. Adi, Ikaw. ikaw na, Adi. Dami kailang bacon na siomay guys. Anong showman? Oh man. Kay amigo man jud may sa proceed ta sa next na kuan. Pila akong edad. Ay sulat ninyo oy. Dad, mga... Wala, hindi pa dyan sila. Pila edad na ako. Tarong-tarong nga jud ko yun. Mas magulang pa kami mo. Ambot na din na jud. Basta ilang na... Ako ti mo, Adi. One, two, three, go! Ah! So, wala man tali kakailan ako. Sige ka, sige tagay permanente. Unsa man yun? Unsa akong favorite color? O, easy pa kayo na ha? Favorite color? Kadagan mag-color. Samtang nag-answer sila guys, sila one sa punang ni Ubang milk tea. So, kani mo nilang bag-o, banana, fresh milk, cheesecake. Ay, lami kayo, promise. 1, 2, 3! Oy! Hello! Sakto silang dua, sakto. Yeah. So, himala ha, kaya nasakto mo rin ha. Mama, suot. May actually, sige, tingnan kita. Oh, wala ko kita. Every time maglagta, kanina rin ang t-shirt. Kanina rin, Jod. Wala lang. Oh, maigo kita si Yellow. Next guy, kanus akong birthday. Dahil dyan may balaan, kaya itong last, nakalimot sila greet na ko guys. Hala. Birthday na ako. Batay, nakalimot. Month. Hi, basta, gauban tagtagay permanente ha. Dagan ikaw nato nga birthday, my God. Go, Adi. 3, 2, 1. December. Oy, oy, Yay! Maaari na magkakilay kayo eh. Yeah, birthday. Ay, dili kayo nagtagay na to December. December na akong birthday. Wow! Tagal na basis. Yeah. Ay, tagay ba dir mo dito tagay. There na to sa kuan, murag mo kuan mo dig in deeper sa mga resod. Hala, un. Oh, nag-isod na yung... Course and year. Course na ko og unsa ko na year mi graduate. Tarong-tarong nga po di ay mo sa tagay ra man jud siya na may. Ay wala basahay umangma. Kablo ile mo ka siman. Kay basta dili maka-answer kay bawion ang milk tea. Ganito. Babayaran. Di ba na lang tayo ito ng libog ko sa... Kamalo. Ang tarungan jud niyo jud. Lili ko, Sir Anik yan. Bachelor of Science in Seaman, di ba? Sige. Okay. Sige, 1, 2, 3, go! Oh yeah, okay. Bachelor of Science in Maritime. Guys, bagong course. Bachelor of Science Oo in na Maritime. basahan. Oo na basahan na si Blackman. Ay! De, sakto ang Bachelor of Science. Sumpah. Ayun, mali pa dyan ang year. So wala kay points. Kaya di po, wala siya course, pero siya year. 18? So 2018 ko may graduate, so na kay 0.5. 1.5. Imo ha, tali na. Uy, pag-ilan yan na to kay graduate na ka. Ay! Uy, wala. Grabe, nakalimot ka sa... Ano? Uy, pag-ilan naman siya for graduate na biya siya. Hoy, perkanjo ka dungog of course sa Bachelor of Science in Maritime. Next, Isod ba? full name sa uyab karon. Wala! Wala sa pool name. Wala sin, wala. Hala, lain na natin ko uyab. May gidinay kung Hala, sila wadyo. kaon mo si panada guys. Ang yahang apelyido ng basketball player. Ayun na, pag... Yang anak kay basketball player pod. Kobe.
Daoy. Dahil ang basketball player sa una, dahil napadod siya anak na basketball player po. Artista sa. Kinsa may kuan. Kinsa may basketball player na Patri ang kuan. Kobe Patri mo niya na. 3, 2, Wala kay manunalaan. yeah. Cherry Pip. Paras? Yeah. Kobe para. Ay, oh. Cherry Pip again. Kobe Paras. Ala, yahagin na, Kobe patrimonio na. Maayo dyan nagtagay ng tawhan na ba? Dili na ni agdaw tagay. Oy, tilawan dahil na po ang strawberry pearl milk tea. Sakto na siya dyan. Ano yung gisuot naman di ba? Kani favorite niya sa ako mama. Strawberry milk tea ba? May kayo. Me! Oh, tilawin mo ano eh. Yeah. Uy, wala pa siya. Kailangan ka siya sa eskwelahan. Di ba dungan madyutag mo ay kay, di ba ikaw kay? Try. Imong gibinoan sa uyab. Extra there. Shout out kay Oh, Joy! Kasi imong ipagdaanan sa una. Katong Katong pila ka kapag single ba? Itong nasa Cebu. Nagkabarkada ba ta kahit kung mga single? Ikaw lang, di ba karon kay nakauyab naman dyan, kamor man dyan mga way uyab. Sana all happy. So, ay ako na kuya, pila ko ka years na himong single. Labtan na years. Paglakaw na ko, wala man dyan po ko uyab. Oh, kano sa tanag ila, dayon. Ikaw. Di, kay luoy kayo, mainan pa rin sa mga malang tao. Dili ni true friend. Tagay rin. Di kay uyab pa sila sa 18, tapos Sana all. nag-complicated sila. Ah? Ay, amazing na, kabalo man siya. 3, 2, 1, go! 2 years single, 6 years in a relationship. Tama. Tama, Ma'am Dua. So, kana, amigo, dito mo nung Marker, ma-prove lang amigo tayo mo. Next, guys! Di ba, before tanagila, nag-vlog naman ko gamay. So, kano sa tong first vlog nato as a barkada? Gitakigan, gani ka to? Ay, nakalimot ko sa date, kano sa siya na-post? Kano sa siya na-post? Sige. Month o year? Month of year? Ay, pero guys, lamay yung kilang milk. Oh, Carlo, nalanay ng ice, pero di ba tamis gyapon? Summer maguro to. Diyan ako nalimtan kay maniha tayo mabawakan kay ko. 1, 2, 3, go! June 30, 2018. Boy! Where's good niya ba? Yes! Ikaw ate! Ayun na kayo. Kinsa may kauban ni man ni September? Isa lahi mo ko banana. For sure. Di ba ako kay dugay ko nawala ko sa Sweden almost a year and 3 months tali. Yes. So nihawa ko og atong September 2018. Kanos ako nakabalik. Iya man do na itong first tagay na mo balik. Pag naunang bar ko ni naugod dira. Month og year na lang. Pag-uman maguro to sa akong birthday. Ang tagay naman manibalaan good. Hindi man nimo. Pag-uman ta sa akong birthday, nag-uban ta. Warehouse. Pila ko, dugay na ka naabot ani. Wala ka gasaba. Kabalo ka na akin nag-chat. Ay, Yeah, shout mabot. out kay Chan. Hi, Chan. 3, 2, 1. Yes. Wala ka magbat. Sakto, December. Kani guys, for the last question. Hala, ahaw ito me. Kani. Kay part na sa akong kinabuhi. Aha man to ko itoy. Ako saman. So, maod na niya ako iro guys. So, for the last question for 5 points. Unsay pangalan ani itoy? Taga Glo, may jud ni kabalo. Ginalantaw ni mo ni permanente. Ala. Ginagato na lang. Ginasearch man ni mo na permanente. 3, 2, 1, go! Pero ang spelling man inyong lips. Kasi demo Sabi si July. ay. Tiglang tawan dyan ka. Mao man ang gatin ako, kabalo man dyan. Nega. Wrong spelling sila guys. Sa din na nga, Lex. L-E-X-I man good. Sige, 0.5 kay wrong spelling. Pag-iragi apa. Okay, nadaong mga kanakay prize! Saman. Excited na ka? There! Ay. Mao din Ayaw pa lagi ko. Mao din ay bamboo straw guys gikan sa sa Addict Pea. So every time mo palit mo 5 ka buok na milk tea na amoy free bamboo straw. So mao dito guys no, amo ang Who Knows Me Better Challenge. First shoutout nato si Adrian Jose Ong Sabulbero. Hi Ian, salamat. Salamat sa paglantaw. Kuan po, natin mga photographer din na magpa-shoutout po. So, hi Captured Moments. Huwag ko siya pangalan, basta yung Facebook Captured Moments. So, and kay Clint Mark Daob, hi po. Kinahanglan mo photographer sa inyong any event guys. Feel free to chat them. contact. To contact To them. contact. Shoutout naman. Sila JT Zon, si Terry G,
Narciso, then si Ronnie. Si Ronnie. For sure. Dili ka ba ni siya mo share, basta dili siya. Dili siya. Oo. Hi, Ronnie. Kailangan pa ni sila pang Ano ko na ba mention. yun? So sa ako mga ma'am dito sa opisina, hi Ma'am Michiko, hi Ma'am Lyra, hi Ma'am Ira, Pascal sa tadiri. hi Ma'am Obi Delphine Silvestre, Dayon Abuday, hi Gao, Maria Trisha, Crizamel Edrea, Yunok, and kay Juan Miguel Barbon Mancio. Wow. So thank you very much for watching. Plastic cut or So, salamat kay sa imong kuan ha. Imong pag-uban ako tagay-tagay. For how many Magwalo years? siya kailan ako dyan. Bitaw, anyways guys, thank you very much for watching. Once again, salamat kayo Adikpe Pagadian for sending us Thank this you. food. And of course, don't forget na order na mo sa ilaha. Just message the Facebook page. And ang ilang pick-up location kay sa Shell Lumbia branch beside sa Camp Abelon. And mga to guys, so don't forget to hit like and share. And ayaw kalimot o subscribe na lang po sa YouTube channel. Palihog guys, maluoy mo, subscribe mo. Wala siya subscribe. Magamay lang kayo. Pero kami lang ang mga best friend. Ay, maninood. Pahawa, ang bilis mo ko, Andre. So, bye-bye!